DXDC Radyoman Report. Nikumpisal na sa kapulisan ang 70 anyos nga suspect sa pagpatay silang helper nga si Sheila Hanay Lagsaway, 29 anyos nga taga Don Marcelino, Davao Occidental. Sa interview sa DXDC Arman Davao kang Police Major Jonel Pederio, Buhangin Police Station Commander, giangkon sa suspect nga si Nenita Sipada Pagatpatan nga tungod sa natapunog nga kasuko niini sa biktima, nahimo niya ang mangilngig nga krimen. Gibuting ni Pederio samtang nagtalikod ang biktima, kinsa nakalalis na sa suspect, gipuspusan niya kinig 2x3 nga kahoy dihang natumba na kini, gayong gitiwasan pa kinig bunal ug kaang. Mato ni Pederio, dihang niabot na ang anak sa biktima sa ilang panimalay, adunay intensyong itago pa sa suspect ang pagpatay ni Inis sa helper. Na-recover na usab sa kapulisan ang mga weapon sa krimen, ang kahoy ug piraso sa mga nabuak nga kaang. After several days, tug-an na jud siya sa tinuod kung unsa ang nahitabo atong hapuna, no. So siya jud ang naghimo atong pagpatay sa iyahang katabang Sheila. So iyahang giistorya sa kuha na kung giunsa niya. O ang gigamit pagpukpok atong sa ulo. Iyahan ang og kahoy, no, gibunalan. Pagkahagba, yan ang gidayunan, gipuspusan niya gihapon. Gikonsidera sa kapulisan nga sa ilang level, solved na ang murder case. Giklaro ni ini nga walay special treatment ang suspect sulod sa Buhangin Police Station ug bantay sirado kini ug nagpabiling restricted. Kahinumduman nga napalga ng patayng lawas ni Sheila niadtong Hunyo 18, 2023 sa Block 20, Lot 44, Deca Homes, Cabantian, Davao City, pasado alas 6 sa buntag. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.